ka nganong gitalita mata ning duha hay na mga panumpa nganggo mata tunungan di panumpa ngano nga ang atong gugma hangtod sa kahangturan mahalo ug gampingan ang gugmata walay katapusan. Mahal kaning dugang ko di sa walay pagkabago ang gugma ko mapabili samtang ubiting pakinig kasing-kasing ko ipanumpa ngano nga ang atong gugma hangtod sa kahangturan mahalo o gampingan ang gugmata walay katapusan. Mahal kaning dugang ko di mausap walay pagkabago ang gugma ko mapabili samtang ubiting pakinig kasing-kasing ko. Mahal ning dugan ko di mausan walay pagkabago ang gugma ko mapabili samtang ubiting pakinig kasing-kasing ko. Mahal kaning dugan ko di mausap walay pagkabago gugma ka ning kasing-kasing ko.